Ay guys, may gabi na yung tanan. O, magluto din may o glot ba? Basig nila ni huba. Yung pawa mas Pablo video, ikaw Pablo video. Pupreng, bisaya. Siligas ang jis ah. Ay, ikay haling blog. Yo, ako yun eh. Hi guys. Kaldirog tubig, ulit eh. Pablo, una tong kuan kan dihingi ka ng mungkus. Karang mungkus ay bukan dito. Hi guys. Day munggus ko di. Day munggus. Wala ko mo na. Ay karo Na ay. Hey guys, limpion. Limpion na mo guys ang balot ba? Ulo. Butang eh. Ano daw na? Gara. Asan tira to san? Ara ko din. Doon jebay sa masulti na mo bay. Amo ni pion ning balot ko. Mo ni pobre bisa. Daggan kay bay. Ito ilang kay. Gana mo set gayron kay busog. Oo, kay busog na pulutan man na gay. Oh, di ko na panyapon. Busa gibutang mo son. Sin asin. Ito na guys, happy na naman luto guys. Talong ka na. Luto na. Balot. Hi guys. Welcome to vlog. Ayan, suka na mo guys. Pina. Kurat. Pakorte. Oh, ikaw, unang kaon sila. Si Lolo. Nana sila. Tada lagi na. Uy, pasyon ba? Ikaw, gira yata. Okay? Donit. Uy, kunin nyo, pasok ninyo ba? Uy, ito na siya. Ay, di pa na. Ay, balot, baby. Balot jud bay. Isoso ko niyo. Iya, ano. Thanks, Donit. Alright. Ano, puwan ka tawa. Kira? Ya sila. Kira? Pobre Bisaya. Oh my God. Ganana sila bay. Okay. Don't forget. Ayaw kalimot ang subscribe ni Pobreng Bisaya. Pobreng Bisaya guys, kalumbo. Ito ba son kay nakatumbal na. Uy, okay na. Luto na lang. Ano kalisin? Oh, sini. Video po. Hindi na mo yung tikpili. Wait ba yung sige? Bebe. Oo na. Bayad na siya, bay. Bayad. Alam mi. Kaang Jason no. Nakabayad na ba tayo? Wala ka ba tayo nakabayad na? Ay, mauli ko. Ulot na, klaro. Wala ni siyo. Hindi pa na. Tudluan tamo unta pagkaon. Balot na yung silis ha. Sinasin po mga boss. Suka po mga boss. Uy, karagan. Uy, karagan. Saan na nyo? Liga po. Kasi kung napaon niya taong ko sa tingking si Renzo. Ay, ako lang ako buntagan do. Ah, laki pa. Taong ko kung ano iso. Di pa, ano ko yung pata? May pata. Mukha maging mo kasi na yung magic sarap. Lugong high blood ako ano
High blood kasi. Ba't kayo mag- Nalasa dyan naman yung report. Ajak. Siya ka nagpinig. Ulam yun yung kagising puro balot sige ko. Ah, wag ko na, Blue. Perfect na 16 year. 16 year. Hindi, tambang ka naman tuloy. Okay, klaro. Ikaw sibig. Yeah. Ready, go. Sumot ko, abot rin buntag. Balot dito. Bakit nagkakitsong mo dara? Iya, magpiano sa staff niyo. Yang ano siya, hindi ka siya. Puro baik. Kan kita linya. Agoy, ulala po. Ay, sorry. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa pagbibigay. Kusga? Hi guys, maraming salamat. Maraming salamat sa pagbibigay. Salamat din sa paglantaw ninyo. And don't forget to subscribe guys. Sobrang saya.